Pre, naibuong ko ba? Naabot mali ka ron. Murag na kay tuyo ba? Kaya itong tuyo. Lingaw sa balay pre. Mong nasago din David tangod ba? Oh, natay paistoryahan ron ba? Tungod sa itong mga kaagi gusto ko na. Sabi kay balik ko mga mga lahi lang. Mga kaagi sa wala kapag karon ba? No? Itagod pre kay nindot sila itong mga kaagi sa una. Nang patay problema. Parang, kuha na ba? Feeling free na ba? Uy, magasul-sul. Ako pre kay naamang kali karon, marag nagyo kay kuha na kay kisigutan na ni. Ako ipuntanan mo pre nang kumusta man imong kuha karon? Kanang imong love life ba? Kumusta man? Murag dugay na bitaw lang nakita. Lahi, sa una pre. Ay, sa una chicks boy. Bibigyan kahit sa una no. Karon nga mo nabutan mo pre. Na naabot akong labing-labing sa akong kinabuhi pre. Mo siya na dyan akong kuhan ba? No. Di may panghambog pre. Gwapo yun siya pre. Ikaw rin pre. Kontento na kayo mga pre. Ako pre. Kana yung nagian. Layo ka kay naskuay. Ang imong nagian kani. Kani raw kumingking. Ang ako kani oh. Tudlo at tudlo. Layo ra kay na eh. Mantar ka tre. Kagiton mo man tani mga kani. Nya unsa man yung nasinati atong kani yung uyab. Biya mo tana. Ano mo di pahambog pre nga. Di ma ko nang unang hagit sa pre. Siya may ang hagit sa kwa pre. Oh, ang laag ni. Ang gawas. Kuan kayo ba? Kanang dugay na kayo nagkaila sa tagusa sa mga pre. Oh. Hantod karon, nagdugay mi pre. Kamo dai, wa mo nagdugay no. Dili pre. Na, panong tika, tudluan tika. Kung tarungon mong isang babae, tapos pag gadugayan, bago, kita gwapo. Kita, hindi man ta gwapo. Hindi man ta dato. Anak naman ta kubre. Kaya kung magtarong-tarong mangod. So, makikita ng once na makita na gwapo sila, gwapo pa sa ato gwapo, yun ko. Mangili mo pa yun na. Lisdan yun na. So, karon nga, kuhan pa man, sayo ka. Ikaw may una mo kuhan. Ano ba? Nagbinuha. Puto mo nga ng kuhan eh. Stick to one eh. Sa tinod lang, lagyan ko na yung mga kaagi eh. Nga na mo ko sa una. Pero, usan na to ganaw na, magmali dyan. Kailangan nyo na ito magbago para sa isa butang o isa ka bagay na kailangan ito baguhon. Basta nang mabot siya sa ang isa ka babae sa imo ha. Pero, siya na dito, gagaraan ni mo. Balik ka na sa imo eh. So, ma-feel mo nga kanta, kanang okay siya yung nagtinaro. Mga seryoso, asa? Ayok pa na. Ay, bad man na. Karon, kay guys, sigot man kag tarong-tarongon. Kaya atong tarong ng istorya. Kaya sa bulan na ito, binastos kamay ragod kayo. Mga pana ko Ikaw pre, nabaka sa imong kuyab. Kadandaghan akong iya pre, nagian pre, mga sa tinood lang yun. Wala pre. Mga respeto mo na ko lang kani, pre. Upuhon. Naslay kuan, masawa. Yun. Di sila ing anak na kanang pagbagot kanang dugo ba? Magawas good. Yan ba? Yun. Ma-discourage lang isa ka asawa. Niya. Di siya kuan. Limpyo. Oh, respeto ng isang babae. So, karon pre, nung tanang ako sa kuan nung hisgot nga na no, na naka So ako sa imo tanang sa imo ha. Ikaw, kapila naka sa imo uyab. Ha. Pangutana pre. Bisik ra kaya na eh. Wah, share na ko Ano ba? Bula bukay kuan ba? Istorya. Kanang pre. Katong akong uyab pre, ano?
pag katong Valentine's. Ano ba? Ato, aligo ko. Nga tapos, Umanang kaligo. Mas ko, ilis. Pangwan pa. Formado nga kan ba? Masuloy po na sinina mo. Pahumot nga. Halon. Ay, magpobre. Halon yun. Sapatos kayo mo. Silak-silak nga giligi. Ato, papugi lumay, dalang mga alahas. Manato. Ato ko sa ilang balay. Inchak man dyan nga, kuan. Ito na ilang balay daw. Mau to. Kaya ito na ko. Abot na ko. Abot na ko sa ilang balay. Duaw na ko siya. Kay may sakay kuan. Cruise cab kay kuan man. Wala may kuan. Mga to. Basta cruise cab. Anong ni sa kuan? Jimul Banda ba? Suroy na ko siya. Reta na ko siya. Kulit nga. Ako kayo. Bulak, deliver. ya, sunod. Asam na to. Ya. Ito, pag uman sa Jimul. Gabi na gud. Kuan mi ato may hotel. Ay lang hotel ba to? Walay hotel. Abot na mas hotel. So, limis kwarto. Auto. Ano ko siya? Wait ko siya. Pwede pa extra dia. Oh my God! Wow! Nga to. Sugot man siya sa mga ngiyot nga. Magpa-extra. Malintay. Regalo. Malintay. Ako minaw na, pre. Sige, ba tayo mo? Ano, pre? Pag gunit na ako sa lawas, pre. Makayang lawas, pre. Murag coke lang yung lawas. Kaya na, oh. Balod-balod ba? Dili to, murag red one, Pepsi. Kaya paana naman to. Estet kayo. Pag-gunitan ba? Ito, pag gunit ako sa likod, pre. Gunit ko siya sa likod. Patay, init lang yun. Yaksyon ako pulba. Tumuto ng bugan. Manato. Yumbo na kayo sa nina. Para ito yung sinawag lawas, pre. White hat sa ba? Manato. Yumbo na ko yung pantalon. Yumbo po niya ako sa nina. Pantalon. Wala. Niinit na yun. Wala. Takyan ako, nagkurog-kurog na ko sa kwan. Pagkita na ko siya, mga bubo. Kawala yato nga sistema pareho sa ibaton mo pare. Ang tanan ibang sulti mo, pre ba, pre? Okay ka bang kaagan, ana? Abot lang. Kung sa kayo, ma-feel mo na ako, no? Pero, maabot naman na, pre. Pero, sa isa ka tao, manginit yun, eh. Kaya, sabi nga ng mga pang-istorya niyo, mga glami, makaya dyan pang binawang pod. Pero, mut lang. Manginit po, tingali ko pa eh. Kung basin natin, nato ng mga inga ng mga butang. Mga kalami nga butang ba? Pero, pre, puhon damlag. Mabot ko na, pre, Pre, higda na akong uyab sa sa katre. Bigyan na ako, pre. Kay, isa man lang naligo ko dahan kay parahumot ba? Ako man magligo, pre. Dugsan kayo wala yung umiyak, pre. Pag umana pre, wala na. Kaya nakamata naman ko. Oh my God! Abi na akong tinuod. Dami ko raman di ay. Na-scam ng puta, pre. Wala, nakamata ko. Ipuka ko ni mama. Kuha na daw. Buntag sayo na daw. Pistili kayo. Ay natay. Abi no, tinuod na. Di pa man di ay. Scam, bukong kapil mo, pre. Haway. May pagmumulita. Lisa ko, pre. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.